Guys, nako i-share sa inyo uh, kay para ma-aware mo kaning akong i-share common ni siya sa mga babae nga wala ka anak. Wa ako nag-expect nga na ako ani i-share ni nako kay sa karong mga niaging buwan di ay niaging buwan niaging simana niadto kog doktor, nagpa-check up ko kay ang akong dugo dili normal. Akong kay katong mga niaging last year ang akong dugo kanang menstruation ba dili siya dili siya musubay sa 5 days, mula pa siya mo 1 week siya or mo 10 days, so dili normal siya niya, paspas kusog kanang dali gani mapuno akong napkin unya. Nagka 2022 na siya, kuan na kayo kanang di na jud normal ba akong paminaw ba kay katong buhi pa si Tata Nunoy ang akong pasangil ato kuan kanang sige ko motor nagtuo ko sa akong pagbaksit sa motor, mao nga sakit akong puson kung dugon ko, diba? Kita mga babae na uban niya mo sakit ang puson kung dugon, pero ako dili na normal sa ako kay sa una dugon ko 3 days 3 to 4 unya way sakit. Nahibong ko nagtuo ko normal lang gyud siya, pero karon na nga months o katong month of August kusog na kayo, naabta na siya 15 days o 20 days na kay gidugo ko 5 days na nihunong siya mga 2-3 days nibalik na sad unya spotting unya mukusog. Grabe ka kusog guys, kanang hubuon ako ang napkin, magtagak-tagak gud siya usahay mo subay sa akong paa, so dili jud na normal no. Na worry nako kay base mo hurot akong dugo unsa ni ana, nagtuo ko menopause nako kay 41, pero para nako early ra kaayo ang nga mo stop akong dugo 41. So naka-decide ko nga moadto kog doktor, na may doktor diri na may clinic sa Norte, so nagpa-check ko, iya gipangutana history sa akong dugo kano sa ako nag-start kay iyahang kuan early menopausal mao to niya. Akong dugo ato wala pa ni stop, sige pa kusog unya malipong nako. Iya ko giingnan nga mag TVS ko, transvaginal nya, wala dayon ko ato nagbuhat, so naabtan ko karon nga buwan. So karon nga buwan naka-decide na jud ko nga kanang ako na jud lihokon para ko makahibaw kay dili jud siya normal ba niya. Pasalamat sad ko sa Ginoo nga naa mi insurance akong gigamit. So dito ko nagpa TVS ko ni adto mi kanang chungwa kauban akong bana. Sus guys, pag kuan pa lang gani sa doktor kanang usay tawag ana nga doktor kanang mag transvaginal kanang nausab iyang naong naana jud siya kay tungod naay nakita nga polyp sa akong left side sa kuan ng uterus o sa right side unya sa center daghan siya lain kayo tan-awon. Basta ang polyp mauna siya kanang nitubo siya, gagmay siya nga kuan ng, basta i-research ninyo sa Google kung unsa na po ang polyp kay dili kay ko kakuan ana kanang didto na nakita nako nga ngano di ay nga dili normal akong dugo, naa di ay abnormality sa akong uterus. Mao to guys nga naay dako kay nya ang lining pa jud sa akong mattress ni baga siya. Mao to kay ang kanang mo perform sa ako transvaginal di jud na mosulti. So akong gibuhat ni adto jud kog OB, akong gipabasa kung unsay angay buhaton. Niingon ang doktor, ang OB nga kuhaon jud siya tangtangon through ang procedure kay hysteroscopic mao ba na nga term, nalimot ko. Ingana siya guys nga
na ay iso didto na ay kamera unya murag kawiton siya. Lahi sad na ang raspa, kay ang raspa kuno script raman kana siya nga procedure. Tangtangon jud to ang ugat kay para dili mo balik, dili mo tubo nya. Karon nga time need na jud ko mo decide kanus dapat karon nga week buhaton nako para mahuman na ni. Kay sa ato hunahuna mong good ako positive ko, wala kay kunagunan na huna pero dili malikayan nga makahuna-huna ko. Positive na ko ang tanan guys, kay kana ganing dapat man jud nga magmaligon ta. So kinsa to ang parehan nako mga mama nga busy na kay sa nga tanan, murag wala nay time sa kaugalingon. Buhatan ninyo dayon kung unsay inyong namatikdan sa inyo lawas samtang maagapan pa. Buhata dayon ninyo magpa-laboratory mo. Kay kita baya mama, dili na nato tagad atong kaugalingon kay naa na sa anak. Mo na no nga ako jud nigi naguna-una jud ko nga kinahanglan ako i-share ni ako ang experience kay kitang mga mama busy na jud kay sa nga tanan. Daghan tag huna sa atong family, sa atong anak. Nya atong kaugalingon malimtan na lang. So need na to kay ang tanan mag-start jud sa gamay. Kuyaw kaayo mo daghan. Kay asa man na padung lisod na kay sa nga tanan kay mag-start jud na sa gamay. Kinsa ka nato mga mama kay dili man jud siya kanang 100% nga makaingon tad dili na ko ana no kay kasagaran jud anang pulip mutubo sa mga wala kasuwayog anak ngayon ana ba kinangutana man ko sa doktor nga unsay rason nganong nitubo niya na siya natimingan ra daw. Pero ako nag-research ko, ang akong nahibaw-an kanang kaon kag salty foods, mga fats, mga ingana, pero ang duobi akong gipangutana natimingan ra daw ko. Ay noon way ko mo sa maglikay na lang gyud. So mao to ang mga mama kung naamoy gibati sa inyo lawas pa-check up na jud dayon mo samtang dili pa uwahi ang tanan. Gibuhat jud din ako ang video tungod sa mga mama nga mga babay. Syempre ang mama babay jud na no. Sama na ako mama nga wa nay time sa kaugalingon. So sige i-love na to atong self kay way laing mo love sa atong self kita ra gyud. So mo to guys, nag-share sinang bandin next update nako. Kay karon nagplano ko nga mag-perform na sad ko for clearance. Kay naa naman sad ko laboratory. I-clearance ko para preparation sa pag-opera sa pagtangtang kay di man sila magdali-dali og kana tangtang kay 41 naman ko. So need jud i-laboratory. Nato guys, mag update na sad ko unsay next. Bye-bye.